Hi sa mga bayot, buang dira. Karon for this video is muatin ta og graduation sa akong manghod ug ig-agaw. Karon namaklay na mi kauban nako ang mga bugoy nga mga bigay din na sila kay bayi man sila charot. Bitaw no, namaklay jud mi padulog eskwelahan kay way sakyanan. Wa may kwarta ikapliti charot. Nay agi motor ito ka unsa-unsa man na siya pag-agi dayon papansin man siya nako charot. Karon mga dumi sa akong mama kay nangasay. Mangasay po daw mi kay nag-birthday man among silingan di. Atuon sa namo. Wala sila gipailis na udaan kay mo mangaon pa mi silingan. Usaon man bitar man talisod food charot. Na akong mama diri uy gahikay pa mga baga manighasa ang mga bayot buang so mga do yun da kay makikaon silingan kay way sudan sa balay mo ni ang ka birthday o charot dili man siya birthday graduation siyang anak gilitsunan gilapaan charot nindutaw tanoy nga na unta ma litsunin taong ko charot ako mo largo jud ko kwarto kay magkwarto jud ko kay maulaw mo ko sa gawas magpaserve ako sa akong pinakabutang mama o di ba samtang na nako sa sulod ka marites yun mini ante kay magtira diri ko sa kwarto nila kay diri mi mang make up ay and diri mi mag dress making kay mo na mo nilang kwarto og dress making kay lisod pud bitaw no gipakaon naman dayta no mukhaon pud to kinsa man pud ta para mo dinay just bitaw no maghukad jud dayta maniudto dayta no paniudto man na siya nga time so mga unta ninyo kay gutom man jud ni akong tiyan ni jud siya kaon kay lisod po mo paso ta watay kaon gutom man biya ta basin ni gwapo dito mamatay ta dito sa tunga sa stage nga watay kaon. Let's go to eat. Kani bito si Bait buang jud no buang jud kay siya kabalo ka ako gilantan jud ko karon pasensya na sa akong tingog kay murag medyo kurkurog na o bahala mo da basta ako mukaon ko pagpadaplin charot ko pa sa atong bayo turunay charot mo ni ang una natong gimikaapan na siya mo di ba kato nang graduation nga ihawan og baboy mao na siya then mo di ba gwapa ka siya pak na pak charot bitaw no dili man ako gamikapan kay wala pa sa mood akong hunahuna mag makeup kay gilantan ta na pugos sa tagpasok kay atong mama ga kusinera wala mo paso lain so ako na lang dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak lagi ka nila na pinaghahanda kahit ako naman yung lalanta oh, naara ko og gamit ako sa akong ig-agaw nga pinakagwapa charot. Kung gwapa tong kuan closing mas gwapa jud ta. Dapat dito magpapildi charot. Diba gamikapan ako sa taman para nasuko pa gani ni kay ikaw yung sa dara kong nawong arte makinabayhanan di pang make up. So sunod ako manghod og make-upan sa kong barkada so nanggikan na jud daymi. Parting inita jud pa usaon na watay payong pobre mamanta isling bag pangbayot ng kapagaba sa kalibutan na unsa man dala na ay parting si Uta charot bitaw no diri mining agi sa siok kaning tago-tago kapag di mi mailan dala sentro maglibakay ra ba mo charot no diri ta nang ngagi kay shortcut ni siya dali ra ni siya maabot dito sa eskwelahan so diri na lang mi nangagi kay mas duol ra man ni siya kontra dito sa mga kalsada jud mi kay unsa ba ito magpaduding charot o may wala man mi laki dito naman diri charot laki na pud lagi mo na sila akong mga tulo ka bug alalay mga bagtos mga samukan sa akong kinabuhi charot samukan daw bitaw no pasensya na jud akong tingog noon kay murag something else pa akong tingog nanami sa kalsada di ba daol ra di ba gwapa kay ko mga pak gwapa kay sila di ba pak na pak dalaga na kay sila lupigan man ta ani Diyos ko di ko magpalupig mas gwapa yun atong kuan ron bayot di ba ang wala na sa mood kay ilantan na siya napugos na siya kuan dito kuan no hapit na sa eskwelahan mag kuan na lang 5 minutes na namin sa eskwelahan di ba mo paso sa
bata balagilantay ang tank, ching, ching. Ang charot. Ay, papi. No? Nako kay ko pagsalamat sa Ginoo kay naabot na jud mi sa eskwelahan. Mo ni ang eskwelahan sa akong manghod. Bagisan Elementary School. Gipos. Na mo pasok ta kay naabot na ta paway sa tagamay. Tulo ko sa poste kay gikapuy ato ang bayot karon. Mo ni ilahang pan stage kana siya. Mo ni mga tao gamay pa kay mga tao kay bago pa nabot una man jud mi charot. First man nani ang mga pagtos o di ba sa picture daw sila nila picture video daw ito ay classmate sa akong manghod o gapa daw sila kay ang gwapa daw sila charis gwapa kung naa sila naapod ta o di ba gwapa kay ang bayot karon wa nang ilong bus kag ilong charot o di ba sa mo day. Na naman tag siyempre malingkod na ta sa atong gamhanang langkuranan bitaw no na nami sa gali musulod kada nakailhan ako na nay nagpa-make up na ako gikapod akong ulo so sila na akong gipa-make up kay gitagaanan na ako sila mga gamit sa make up labad na akong ulo di na ako makaya so misulod na ta siya kay gitawag man ta daga nagpans ta kun dipita uy karon gasugod na ang diba masugod na yun sila kung introduce sa atong president nagpana siya na yung remark so o ni daghang tao karon daghang dito sila o daghang isang tao mo so magsugod na ni Ron mga 5 minutes later go Active Kid Award, Neat and Clean Kid, Hardest Worker Award, Cheers to the end of the year. o kani nga participants is 5 na boys o kakuan lang nagbagol Kinsa naka-connect sa folk kuan dance nila dito? folk so Hinay. Okay ra ni no? Ngani sa kakusayo? ito kay naka-holiday Ay, magpagkangkang. Hinay ang sa. Hinay lagi ni B. so ang mission is grade na ang pretty grade 3 falls Wala pa na. Jose, Romano Sarmiento. juga ay min kahit Romano tangan Sarmiento. Wala? hindi maghudat Response das clear. pa ang Kung wala grade tangga, kaya wala sa Janko, kawan. 2 wala ko manghod natulog na jud siya hilak na jud ko ani
Humana na yun siya nang uli na may kikapoy na kay ko na kay ko mamatay. Itsura siya na kung manghod na murag-burak kaya itong naong di.